Sa kamugnaan sa Mindanao Religious Leaders Conference, may pasalig ang mga leaders sa nagkariang religious sector sa panaghiusa alang sa pagkab-ot sa kalinaw sa Bangsamoro sa Mindanao, ingon man sa tibuok nasod. Ano ang report ni Argil Relator? Nagkatapok sa Davao City ang religious leaders sa Mindanao gikan sa Kristiyano, Muslim ug indigenous people kung asa namugna ang bag-ong organisasyon nga giilang Mindanao Religious Leaders Conference nga nagtinguha nga palig-on ang interfaith engagement o pakiusa sa nagkaraiyang relihiyon. Dinhisab na mugna ang conference statement nga sila peacemakers kung asa ang kalinaw nga base sa hustisya mo'y ilang katungdanan ug obligasyon. Lakip sa ilang panawagan ug pag-ampo nga panalipdan ang prosesong pangkalinaw, labi na ang pagbalik nga mahilakip ang sulu sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM nga nauna na nga gitanggal base sa desisyon sa Korte Suprema human sa no vote sa plebisito sa mga taga-sulu nga mahilakip sa BARM. Panawagan sab nila sa political leaders nga ipatigbabaw ang pagkamatinud-anon ug malinawon nga kampanya. Election fever is a challenge for this new organization, but this is part of our commitment to bring about moral and ethical leadership. And this is our unique contribution to peace building in Mindanao. Panawagan sa umaabot nga eleksyon. Long term is the call to all the candidates for election to practice respect, sobriety, and honesty. Sobriety meaning serenity, or working together rather than fighting against each other. Ang panawagan namin sa lahat ng mga kumakandidato at ang mga sumusuporta sa mga kandidato ay maging mahinahon. Huwag gawin ito na magiging dahilan sanhi upang magkawatak-watak ang mga tao. Nakatakdang magpahigayon og mas dakong assembly ang maong grupo sa religious leaders aron nga mas palambuon pa ang ilang mga lakang. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argil Relator. One Mindanao.